Tagueran pa mo? Wala. Para mo na. Tara sige. Ay tagueran hap. Kamu isuk mo? Wala nini. Ayaw din Rita. Dutan kita tabayan rin bakit? Kailangan mangga ba? Lansong kayo ya. Bukno kay hangin. Leato ba? Nasa lidad darna ba? Kan kari. Hindi mo darna. Hindi mo nindot. Darna. Ayan, kay sa lawas. Kumpleto lang ito tayr. Corona lay kuwan. Kuwan sunga bito kang darna ladre. Kanya. Sungai baka mo. Pati kabaw. Sungai ano ba? Hindi yan diri brand ya kanang Saging oh. lawas saging ba? Bani. Bani. Saging. Mo aron ma. Kuya mo. Iya diri ana. Ginit. Kuya ginit lubi. Nindot kesanan. Kaya yang mo darna lagi. Padahal naon darna. Okay, gamay lawas po. Nga iniglupad na lang, gaan ra. Ay glupad na bitay na lubi. Bitay lubi. Di pa ko na mo. Idando yan. Idando yan naman. Tiktan lang. Hiktan liog niya ang sa tiil. Mura na kabanog. May tabi-tabi yung lubi ba? Karong mura sa ginlupad. Ya, yang dinding kay Ikwan. Pero di Kirning. Oh, Kabagay kayo. bagay. Ang sungay. Nagbato ding, nag-lockdown nagbatos ding. Nag-overboto na ko kay sanan. Nagdanghag lang nga ding, di na mauding. May tabo na nga, may manindar na. Paita aning kuan na Wanjo ko rin nakuha ng daway. Sus! Napay black chili, wala sod. Napay lighter, puro wala sigarilyo. Saan ni? Mountain Dew. Siyo naman ani. Tayo kang tubig. Tubig rasan. Ita rin kuha na wa magirin ako biktima ganin. Ita ko biktima ho nginom. Kape. Sus, wajib kape. Paita rin. Ay, turay. Tayo nagtapok na ito eh. Karoon na ako ron. Tuulong ko na. Isog islam. Pero mga puraho ay tapok ko rin eh. Pudagaging pagkaon. Karoon ron yung mga pagkaon. Ako na ganyan yung buron. Pagkagin buron. Bitaw kini siya, ngayon kini madarna oy. Darna ni si. Himuon tani darna, himuon tani props ron. Ato manguha tayo nagkasaging kaya. Ang partner, si Ding, may kuha nga niya. Ding, may wadre. Bay, away. Kindi ba, kindi? Naki kindi? Kindi ba? Kaay ra taklaas po sa dakit budlot kayo. Man, kindi ba? Kau kindi. Yon, Gahit. nam ni kamay to ano siguro. Ito may. Rawal. Kau lang ba ini? Kau lang kau lang ay lang. Kau ba kau? Lami na Ate lang wi, kau ka kuan. Kung anak. Suga ko ni siya taga. Sila ni. Anak, pila ni bagkum nasa. Taani nga. Lami na. Lami. Kau lang eh, jabo, kau lang ba kau? Lami na. Kau lang ba? Parigra man Ah, Sige parigra. gahe. Sige gahe. Nakam siguro lockdown to ha. Gahe. Naglok do. Ha? Na nakagilok na ba na purong ba na? Tarong ha? Tarong ha gyud. Sige lok do. Lokdoon di karon. Sugan to iya siguro eh. Ang siguro ni. Na, tara. Prank siguro eh. Ay binuha ba eh. Unsa Frank? Tinuod ka Lingkod ra bitamin ni. Tinuod. Ha? Tinuod. Lingkod ra bitamin ni. Midri, kilom-hilom ra ba yan? Oh. Milo mo? Ha? Tinuod ha? Tinuod. Saan mo rin ha? Kau. Yung sukol mo eh. Yung sukol mo. Sugan. Saman. Ay, yabo. Mo ka daw. Gara ako dito hanag. Ha? Di ko na. May tanti ka. Ha? Di ko na. Dala. Ay, di ko na. Oh lang. Kamu mga batik mo mga naon. Kau batik ka naon. Ha? Gwapo lang ikaw, gwapo ka. Gwapo. Ay lang panghabi. Ay lang bahagi. Agi lang. Ay lang bahagi. Ay ko ha? Ay lang bahagi. Trip. Yaha. Flip siguro to tahan. So isok ka na. Ay, mo sa. Timbalik ko sa.
Balik. Hoy, kita mesti kumrai bang. Reban. Ha? Reban. Reban. Ayo ka gue Reban gua. Ulay. Tara. Para man dyan. Ah, tara lagi. Oh. Ay tunggu hap. Kamu isuk mo? Wah, ini. Uy. Tiga, Tuhan, nang kapso. Iso, biyan yun. Ah!